and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayon kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Southern Lady. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Bell. I love you, Belle. Junjun, Muna'y tinuod. Nakagusto ko nimo. May paglaom ka ko. nganong mulimod man ko nga ganahan man sa kunin mo, Junjun. Kung mo na, imo na kong gisugot, Belle. O, Jun, uyab na ta. Salamat, Belle. Salamat nga wadyo ko nimo paanto sa lugay. Salamat yung kayo. Bel, magsige man lagi nagpamisita si Junjun mo. Ang saman, uyab na mo. O, ma. Oh, mao ba di ay? Wa mo'y supak, ma? Nga nagkauyab mi ni Junjun? Ay, wa man ko'y pagsupak. Kay buutan man ang tawhanan. Salamat, ma. May noon kay buto din ako ang imong ginikanan, Belle. Buotan kita tingali ka silang tanaw. Kay butan gil bitaw ko. We. Nga naman, ikaw mo to, nga butan ko. Aw, totoo na lang, aron way samok. Kalami, Belle. Smiles ang pinanggaw, eh. Pagkaksa ko ni mo, Be. Ay, I love you, Day. I love you too, Dong. Day, kining taon-taon na magita nga nagkauyab. Magtipon na lang ta. Oh, dili di ka magpakasal na ko? Magpakasal, uy. Pero wa pa magutay tinigom. Mao nga, magtipon lang una ta. Unya lang ko ta magpakasal. Kana kung okay ra nimo. Hinoon. Dili naman sa ta mga bata. Sakto naman tas edad. Mao gyud. Unya unsa man, musugot ka nga magtipon lang ta. Sige. O niya, Dong, asa man ta mo puyo? May problema, oy. Ano mo puyo sa bahay? Total, nakom ni nga itong bahay yun, John. May kwarto nga bakante niya. Maog yun. Kanindot naman lang nga may kauban mis papa ni mo din eh. Mga yun. Nakadungo ka, Day? Musugot ra sila sa mamagpapa nga anita po yung... Salamat ninyo, tita, tito. Uy, ay, kanang kong taong nagtitaw-tito man ka. Papa, mama na, oy. Kay umabot na biya ka na mong umagad. Salamat ninyo, ma, pa. Bella. Jun, hinahinay ako. Duga na kay kong nangandoy nga. Magkaangko ni mo. Ikaw, ha? Mao din gusto kay kang magtipon ta kay mao din ni imong giapas, no? Dili, uy. Love talang yung kay ka. Pero, bakit sad ni? Uy, kagilo ka na, Jun, uy. Wa naman ko reklaha.
Maniguro ko, be. Magpalit ko og pregnancy test. Ha? Mabdos ka? O, John. Og, nagpalit ko og pregnancy test. Positive. May nonay. Kay mahimo na ko ining papa. Maklaro na ginang imong tiyan, day. Pila na lang kabuan ang atong paaboton, mga anak ka. Maogi, dong. Ah, namo ko'y plano, day. Unsa man na, dong? Kuan, mo larga ko sa Manila. Imo kong biyaan din, eh? Panadili sa ingon nga biyaan. Mubalik ko sa kong gitrabahoan sa Manila. Nindot mo ko dito kay dako kay ko ang sweldo dito. Una-una, ha? Inig panganak ni mo pohon, mo gasto biyata. Unya, nagplano pagyutang nga magpakasal. Sugot na lang gun nga, mubalik ko sa kong gitrabahoan dito sa Manila, ha? Sige na lang, uy. Ayaw ba pag binuang dito, ha? Di ka na may tabo, day. Kay lahat tayo kay ka. O niya, kano sa makamular ka? Pila pa lang kani kaadlaw nga nilar ka si Junjun sa Manila. Gimingaw naman kaayo ko niya. Maayo ang nagtili lang magbinuang si Junjun ako. Aray, sakit naman ang akong tiyan. Bel, naunsa ka? Sakit naman ang akong tiyan, ma. Uy, pasig mga naknak ka. Mao na ra barong buwan na ang imong paabot. Dong, tabang dire. Ato ning dadon sa ospital si Bel. Lalaki nga itong anak. O, dong. Oh, may nonay. Kano sa pamang kamuuli, dong? Magpaibaw na ko ni mo, day. Kay di ba ako basta-basta nga makabiya din sa kong trabaho. Magpadara ko ni mo kwarta. Sige, dong. Sige, amping diha, ha? Amping isa nga itong anak. O, dong. Og ikaw, sad, pagamping diha. Nga naman ka, baby, ha? Taon sa man taon ka, wala sige makagilak. Uy, kainit sa kuwan ka. Ginoo ko, nisulira pang mata sa kong anak. Ma! Pa! Tabang mo! Bel, naunsa ka? Ma! Nisulira pang mata ni Dodong Ma. Og init kaayo siya. Oh, ginoo ko. Dali, ato siyang dadon sa ospital. Thomas Valentino, please come to the Toronto Railway. No. Resitahan talang mo tambal aron kamunay mo painom sa bata. Sige, Dok.
Kumusta naman ang bata, Bel? Ako na napainom og tambal, ma. Basin og, mawara tingali ning iyang hilanat, ma. Ay, ginoo ko. Gisog ka sa bata iyang tambal nga giinom, ma. Uy, kinuo ko in town, uy. Oh, hala ma, nisulirap na sa lugbalik ang mata ni Dudong, ma. Dili ni mahimo, manawag na tag mananambal ini. No, nakatuog na ang bata nga kung natambalan o wala mo sulirap ang iyang mga mata. Salamat, Inko. Ha? Nibalik na sad ang hilanat sa bata? Mawa raman og kadiyot mao niya, mobalik na sad. Maayo tingali nga may ngita taglaing Dr. Bear. Aron maklaro ni kung nganong magbalik-balik ang hilanat sa bata. Sige, ma. Sige hilagtrapo ang bata ning gibasa nga labakara, ma'am. Aron mawa ang kainit sa iyang lawas. Oh, ma'am. Og, monitor na sa pirmi ang iyang temperature. Oh, ma'am. Kanina naman ko nagsigig trapo ining labakara. Pero wag magkimawa ang kainit ni Tutong. Ginoo in taon. Luwasag akong anak. Ay, Ginoo. Nisulira pa sa nagmata ni Tutong. Dok! Dok, tabang mo! Nisulira pa ang mata sa kong anak, Dok! Dok, o sa may nahitabo sa akong anak, nga nawa naman siya maglihok. I'm sorry, Mrs. Di na gid kaya sa bata. Patay na siya. Usa? Ginoo ko. Anak, Dong. Nahitabo ang maninihi mo, Dong. Anong gibiyahan man minimo? Dudo! You know my name. If I saw you in heaven, would it be the same? Halos dili mi makadawat ti Junjun ato hitabua. Nga namatay ang among anak. O among nasayran, nga meningitis di ay ang sakit sa among anak. Dini na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.